Opay dito na, boss? Wala pa. Ha? Ikaw pa yun. Opay pasayro? Dugaya ba't pasayro eh? Sila yung limit ni mo na. Duhara lagi. Ha? Duhara. Doon araw yun? Oh. Ano naman? Ay, magkarga bukat ni kay. Mukuan ng kabayo mo dagan. Sila din, isa. Oh, isa. Siha po doy. Ah, rin dito. Lubot. Ha? Lubot. Ah, pwede siya di sa bilahan sa kuan kabayo. Hindi pwede lang dalawa kayo. Gusto na yung mga gidon pa. Wala tulat sa tagpasayro. Opay pasayro? Pila yung tubil ni mo ani? Ay. Ha? Tubel? Pila yung Ah, tubil. mahal kayong gasolina ron eh, kabayo sa kuba. Gani, mga naman yung uso ron, bisa na asa. Gani. Bawal naman kuhan ron. Minsan eh. Motor. Diba, wala na kita motor no? Ah, wanay. Sa una, kabayo ba? Sa una Oh. yata. May puli ang mga motor mo na wala yung mga kabayo. Karon murag ibalik ang kabayo ito. Gani. Kaya mahal sa gasolina. Mahal kayong gasolina eh. Motor-motor ka pating mahala. Kaya sa, asa man mo agi ang musakay ani? Dire. Dire, Pwede po dito sa lubot. Masipaan pa lang. Ah, di naman ipa. Bilhan na na, motor na. Ibaking nga lang ni daan be. Ha? Ibaking daan. Kambya sa kabi. Kambyo da, dire ipa tulang daan. Daan dire ba? Kasi mutabok na dire ha. Ana na. Ano na siya? Dire ito, dire. Mutabok na. Mutabok Itaan na ang ini. kamay ba? Yo. Oh. Ana lang. Ana. Dire. Ay nagbaklay sa boss oh. Oh, kinsa man eh. Magkabayo ka ma? Ayo bro ni sudah. Sige to. Kabayo ka ma? Oh, magkabayo na lang ko. Umay yung mga motor. Umay, nagitan mga motor. Lisa pa. First time, din akong sakay kabayo. Karon. Ha? First time, din akong sakay Wala na, kabayo. wala na Try yun. gani. Gusto ko mo try ba? Wa na yung mga motor gyud ron ma'am. Wala gani. Ganira man ko diri. Wa yung motor. Magkabayo na lang yung tingali ko. Kabayo ni. Nindot ni kay magtindog ra ka. Musuldi mo sa bukag. Unsa mo na, ma'am. tindog, mo tindog. Oh, ay. Before ka mo sakay, paabot sa tag isa kay bawal man og Ay, ikaw ra isa. malitorno-torno gyapon dai ning kabayo nya. Paabot ang takadalig pasayro isa no. Ah, sige, sige. Dire lang sa kaman, tindogi lang sa dire. Kay bawal ka mo sakay diha walay katimbang god. Matikalbong nagawa kay katimbang. Ah, sige, pamot sa tag isa. Abutan sa natong isa no. Wala pa may isa ma'am oy. Kapoy nagtindog ma'am, basta Apoy na jud kayo ba? sakay lang daan ma'am. Sakay lang sa daan. Sa Lagi mga na tulog yan, mo din. hagdanan. Ha? Unsa mayroon? Dire ra ka, tama ka ani oh. Sige ma'am, sige ma'am. Sige daw. Sige. Ay, tiksa. Busog. Ayaw, gunit isa ko, mahulog ka. Dire sa bukag gunit ma'am, dire Na. bukag na. Tiksa. Hala, matid maguro na. Dili na ma'am, dili na. Batiyan kung naong kayo, matanong kabayo. Ito di ba? Sige. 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 Lisod ko kayo. Lisod kay... Ah, Lisod, dito ka sa dira ko pikas. speakers plus bin. Lisod mo kayo Dito na mga speakers diri. agi ma'am. Ma'am, sipaan ka diya ma'am. Diri lang tingnan kay... Dira daw. Medyo okay pa Tingin siya. daw. Daw, patong dia. Pero dili makanay pwede sakyan og isa lang. Dili kanino Duwa kay ganina. dapat na kay timbang Mo dire. kanay paabot sa to before ko masakay. Okay ra magagwanta na lang kung tindog diri kay basi matuwang taan eh. Ah sige, paabot na ng duro tag isa. Oh, may isa po, patinugaya po. Kasi na maabot ron isa. Saon sa ko nino? Bawal naman day padaganon ang motor karon di ay nga panahon na di ay. Ambot og unsa to katinuod tong kuan lagi daw tornohanan sa kabayo og naa ba to? Posible po tingalig nga mamasayro nga kabayo pamaseruan. Hakutanan maglubi ng kabayo in town oy. Pero basig tinuod tong giingon didto sa mga taga-babaw nga naigi day tornohanan sa kabayo diri asa ka dapita. Lawson sa nako des ubos be. Isa oh, na isa pa. Pangutang na daw, kasi masakay na. Uy, Sir, Texas oh, from Texas. Kamo ang bagong generation ron sir? mo sakay Mo ka. ni ang bagong nga kuan? Mo kuan ka? Oh, Asa ka? sa Bansalan? Bansalan? Oh. First trip. Sakto. Unsay formada? First trip, Unsay formada ni sir? Bukag mo sakay. Di ka ta mo ka abot dito nga bali? Dili oy. Safety man kay bukag. Kung in kaso walay o ang motor matumba. Pero dugay kini maabot ba? Dali ra ni kay. Dagan. Sir, basin unyag mabuslot diri ba matagak me. Dili, sensitibo na ni daan. Ah, Oh, 38 engine na ni. kusog Wala kay ni engine na rin? pulakan. 38. grabe. Oh, tinon makakatawa ka no, 38-15 ni. Hindi Oh. operahan na ang barbola sa sulod. Sir, basig pag abot sa unahan sir ba dakop sa kabayo niya maapil may katanggong. Dakop? Walay dakop. No violation ning kabayo. Wala na kinahanglan helmet. Malibang ni highway sir. Wala na kay bawal na simintuhon ron. Ang mga siminto karon himuon ng lubak-lubak. Kani sir, niya panitan ba malibang niya dakpan ta. Dili, wala kay bawal na no. Ah. Sige na.
Asa man ko masakay na sir? Diri Dire diri kagi. kagi, diri kagi. Turap sa kuntin. Dire? Oh, yeah. Wow lang nako. Ah, dito na lang plite. Asa? Wow lang na to da. Safety sa ay asa man ko masakay? Diretso pa dire sa kabay sa bukod sir? Sige, sige, pukansan ako diri. Sige, sige. 1 2 3. Ah, sige, sige, sulod, sir. Sulod. Oh, kit-kitan ka ron sa kabayo ron. Ah, sulod. Ikaw. Sulod sa, sulod. Dire ako magi. Sige. Ituwang lang kamay para makakuan si ang babae diha. Pagkati lang dito kamay. Op. Sir, Okay na dili diha. ka tama. Ah, dili lagi panglingkod mo dia, panglingkod mo, panglingkod. Anlok man kay Manglingkod magtuya na, sir. man. Panglingkod mo. Manglingkod me ani. Lala. Gunit lang yun lang. Ano ka pa dani oy? Kailangan ma'am, pareha tag kabugaton ma'am. Tindog lang mo, ma'am. Tindog. Kay para ma-balance ninyo ang inyong kabugaton. Unya wala man ni. Tindog. Dire ni magunit. Diri mo gunit na. Dira mo. Okay, ready na mo, ma'am? Mahulog na, mama? Ay sa. I-check sa ako kuan. I-check ang ligid dia, tama ra ba? Tama ra bang hangin? Set announce sa akong ligid ha. Basig wala asiti ni sir. Tanawa ang lubot daw, sir. Sa kay lang. Sige be. Sige na be. Sir. Taysa. Hoy, Tisang. Sige. duka po dani oy. Ipo pa. Op. Op. Oh. Oh, kunong sa. Tanaw daw. Sabi kay. Tanawa ang ligid, sir, tanawa ang ligid. Alan. Ang asiti sir, naay asiti ang kanina sir. Sa nasangit sa putres oh. Ha? La. Kuyawag kwan oy. Kira eh. Okay Usa na. to yang kwan sir. Bato to sir bato. Serbato na. Papap, papap, papap. Serbato. Papap. Saya na to, mulakaw na. Papap. Isi ka tawa di gibat. Wala man gud ya. Tanawa ang likod, sir. Okay na bang likod? Karon labi ako nakasakay og kabayo sir, basig. Okay ra ni. Hindi na? Tindog kaya. Pwede ninyo pa. Pwede mo lingkod. Lingkod na lang. Lingkod kay para Lingkod safety na lang. ba. Lingkod. Di kay Dili, basig dili ni maugbo ka, matanggal sir, ning kuandri PC dire misig matanggal Ah, di na ni. matanggal, oy. Dilan na na, mahulog na mo. Sir, basig maugbok mi ba? Papapop. Oh. Balik na yun kaya Oh. balik ko yung motor no. Eh, roll, inay lang. Isa pila pa masaya ni. Pilit. Wala, 50-50 ra na. Sir, Eh, 50-50 ra na. bali na mi ani ni kabutan mo Dili. ba? Sige, papaspasan na kamay mo. Okay, balik na ko ha. Hoy. Bye. Ano na lang yun? Oo. Unsa pa tang oras sa amo bansalan ni? Maumod mo. Dugay ra ni. Lingkod na siguro ta oy. Sud man. Gunit dia. Ah, 50 na niya ko ah.